Ang kaminyoong ligon, bisag unsaon di gyud kayang gubon. Apan kung ang magtiayon magkalagyo, posible gayod. Ang dili tiaw nga panghitabo. Itago lang ko sa pangalang Aibel, Minyo, og doon na nami anak sa akong bana nga itago talang usab sa pangalang Nelson. Kuya Rick, lisod gyud ay ning Minyo nga magkalagyo. Kay doon nagyoy bagatintasyon nga usahay di malikayan og mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi gadi gyud nako mahikalimtan. Og aron nga masabtan, ingon ini ang sinugdanan sa istorya sa akong kinabuhi. Unsa? Ay, Bel, dito na po ka i-assign sa laing lugar? Sa mga manager. Pero Nelson, ay nagkabala ka kay sino'y man naman kumuuli ba? Magkita naman gihapon ta. Stilan, oy. Uli kinig imong anak. Gamay para ba niya? Ikaw na yung maantigo anak niya. Ma! Maasawan ka mo ito, ma! Ayaw ko biya iya! Jocelyn. Ma! Maano biya ko, Tanawa ay. ma! Jocelyn, naaman imong papa. Day, ang akong pagpalayo baya, tungod baya ni mo ha. Ma! Gusto mo na ako nga matagaan kag may kaugmaon, pero Ayaw ko biya, ma! dili lagi kabiyaan. Uli na lagi ko. Tama na. Ay napaghilag. Pasensya na ka anak po. Ni ay kwarta o dawatan ni. Ma! Jocelyn, tama na. Mas maayos siguro ang pagpalit unang magkaon mo dito. Gusto na, ay napaghilag. Pasensya na ka day ha. Makahilak man ko ini. Pero mabalik na lagi ko. Oh, gusto na, Jocelyn. Tanawa lagi. Wa kapagani na kalakaw. Niyanag atong anak. Grabe na intahon. Grabe na paghilak. Basta ha, sinima na bayagin ka mo uli. Ayaw yung pakyasa kada Sabado. Kinahanglan ka mo pa uli ka. Excited na gano'n si Nelson. Wow. Humot na kaayo ko. Limangkaw. Duha ka shampoo ko niya akong gibutang sa akong ulo. Humot pagkaayo nga sabon. Siyempre, naakitri mahitabo. Mulakaw na gud ko ugma. Niya, kawas na ko. Excited gid ko mo sa kwarto. Natug na si Nelson. Bukaw na ako, Bi. Pasig na kalimot siya nga. Nangandam ko. Nelson. Nelson, pagmataragod. Hoy, noon sa kapag... Hoy, pagmatabak eh. Huwa ka makakita na ako, oh. Nag-short na lang kong mubo. Oh, ganong nagkatapis ka raman. Tanawa na ko doon. Nag-sleeveless na lang baya ko. Di ka puwi ko eh. O di lang kadlawon. Karon ang buot na kong mahitabo, uy. Lahit na puto niyang kaadlawon. Agi ka puwi lagi ko. O di na lang kadlawon ato lang nga tibon. Pasensya ka na, Aibel. Bulakaw ka na rabaog ma. Sige lang kay kubatiho na to. Di ka laon. Nelson? Aray na ko. Oh. Aibel. Stilan, oy. Nelson. Mingahon na ba siya kung kunin mo? Si Jocelyn ba yan? Ati man na ba yan ang bata? Kinahanan ba yan na siya nga? Ati man na to. Ay, oo. Siyempre, naginusara na itong anak. Jocelyn! Jocelyn! Bulakaw na sa mama ni mo. Ma! Ma, magpalit og pan, ha? Oh, Jocelyn. Dali ra ko diri, day, be. Mukaysa ko ni mo, day. Kay, sunod pa baya ko si Mana mo uli.
Kahumot, uy. Basta, mabinuutan ka diri sa imong papa, ha? Ayaw kalimot sa panwa, ha? Oo, uy, kanaraman di ay. Kaysa na ako, nakbi. O di ang papa di mo kiss. Hilom diha, uy. Sige na, ha? Nilson, ang ato ba yung anak? Ati man na ba ya, ha? Sige na, musakay na ko. Basta ha, karong Sabado, mo pauli ka. Oh, mupaulit na lagi ko. Basta pag ayo-ayo mo dire, Jocelyn, ato na ko, nak. Sige, sige. Ayo, Aibel. Day, Aibel! Oh, Sheila, nga no ba, uy nga. Sa man di ay tuyo ni mo nga, ni Ari ka magdini sa pikas kwarto. Uy, ako'y nadungog dito ka. Si atong supervisor, si Efren ba? Si Sir Efren. Ay, okay nga naman si Sir Efrain. Nag-regards daw sa imo, Haday. Ang pabiya kaayo to. Uy, naunsa man ka, uy nga, minyo na yung taon ko, uy, Sheila. O di na pwede nga na imang regards na ako, uy. Wala na sa kong nauna, uy, pero, day, in fairness ha, gwapo kit siya, no? Mao jud, Day. Di gyud sa gwapo gid kaayo. Bitaw, ay, pero, kung pwede pa lang, pero, ata, Day, buutan pa gyud ni si Sir Efren. buutan lagi, pero, minyo naman ko, og sa imo na lang ka, nakidalaga man ka. Sa imo man ng regards, Day. Ay, mauba. Sige, ribaw na lang ko, be. Yes! Salamat, Aibel Haga. Wagid ko na ibo paantusa. Imo nagi kong isugot. Basta baya, ha, Efrain? Ato pa lang ng secret, ha? Ay, oo, oy. Dili ko gusto nga na ay makahibaw ini. Ay da. Bisag ako dili ko gusto kay dako pud baya kong medyo. Mao ni problema nato. Basta, kung unsay naan nato, kita lang iduha ang nasayod. Basta, akong isaan di mo dili ka magmahay. Dili kami ngahon dire, dili kami ngahon sa imong bana. Huwag ka, uli ha. At tas, lugar nga, kita lang duha. Ha? Ay da, nasayod kong gimingaw ka si Bubana. Pero- Pero ako'y muhulip si Bubana. Pero nahadlo ko, uy. Basin baya kung nga inakailan ako din, eh. Ay, wala oy. Ako'y bahala. Walay si bisan kinsa nga makasayod sa tubuhaton sa atong relasyon. Day, Aibel. Grabe, upat naman day ka ko ano. Paspas na kayong panahon ba? Upat naman day ka kabulan diri, ah? Bitaw ay, Sheila. Bisan na ako, murag, di pa man lang po ko dugay din, he. Pero, tinaday mong giingon, uy nga. Upat na ko kabuhan kapin. Lagi mo rag nanambok gani ka diri, ah. Mas nila siguro kung permanent na ka diri, ano? Kay, Bitaw ay, ay, Bill, kasukaon ko. ano sa mong ka? Ay, Bill, na kay banyos diha. Na ako'y tambal na rin. Lain na sa kong kuto-kuto, eh. Paslita ko na ni ako ang kamot, Bi. Kasukaon dali. ko. Tapang, ay, Bill. Ay, Bel. Oh, ganun, human nga, naglipay ta. Nagmasulubon ka naman po. Ambot kung saan ko ikaw pag sulti, Efrain, pero sultihan ta ka. Nga, nalipay ka ay ko sa itong gibuhat karon. Oh, pero, mura bag, doon ay kulang siya mo panagway. Efrain, mabdos baya po.
Mabdos ka na? Oo. Unya? Imabdos ko sa atong gibuhat. Saon ko kinips sa pagsulbad, Iprin. Ay, di problema ba na? Hindi ang imong bana mo paangko na. Unsa? Oo, nagulian ka ba ya? Pero- Isang tulog mapakyas ka usahay sa usa ka semana pag-uli, pero may maghihapon ka. Doon na maghihapon na hitabo ninyo, di ba? Pero, mo tuo ka siya ini nga. Katagsaraman may mahitabo, Iprin. Ay, nadepende na sa pagpasabuti mo. Pero, abi mo, nalipay ko kay... Makaliwat ko di mo. Pero, kalipay ni mo, pero kasakit na ako, Iprin. Ay, namasulpat lagi. Iprin na hadlokid ba ako nga masayran ko sa kung bana sa akong gibuhat. Wala lagi na basayod. Wala isi bisan kinsa ka basayod. Bisan ang ibubana. O ay kabalaka. Kay suportahan ti ka. Suportahan ako. Ayudahan ako ng imong gisabag. Basta ba ha? Iprin, ipasalit ni mo na ako nga. Dili ko ni mo biyaan. Samtang niapa ning imong anak sa kontiyan. Ay, oy. Kinahanglan nga imong gining suportahan, Iprin. Samtang nagtrabaho pa ka diri, muhatag ko ni mong ayuda. Tiban ka na, Ibel. Nelson? Jocelyn? Jocelyn, ang imong inahan. Oh, Ibel. Akong pasaluba. Ay, Jocelyn, niao dawatan na o. Astilan, ganun ka man nagkauli. Salamat, ma. Niya tumilaban si Mana, gimigaw na kay kuning mo. Gimingaw ko ni mo, oy, Nelson. Kamuduha sa akong anak. Pero, Nelson, niya pagkaya akong isulti ni mo. Unsa man na? Nakahibaw ka ba nga? Masundan na nato si Jocelyn. Dahay, Jocelyn, nanak kay manghod. Ma, nanak ko yung son. Ako ikadula na, ma. Naan na dahay, pero napas akong tiyan. Asa man dira tapit? Dili pa nimo masabtan, oy, Jocelyn. Paabutan lang. Makakita rali ka sa imong manghod. Nalipay ko nga, bisan og talagsa na lang ka. Talagsa ka na makauli, pero nagbunga na igihapon ang atong gihimo. Nelson, nagbungan, Nelson, og salamat kay namanghura na gid si Jocelyn. Maayo na. Oy, Jocelyn, pagkaon na dito ay sila misa. Kaya mo ato sa amin ni mama ni mo sa kwarto. Kaya aron, kaya gibigaw kay ko sa imong mama. Hello, diha, oy. Ikaw ay, unsa pala una-unaon sa imong anak? Ay na, tana. Jocelyn, pagkaon lang diha, ha? Jocelyn, kan anang imong mapasalubong. Sa man ni, ma. Na diha ay ang imong paborito gud na chocolate. Yay! Alina. Ma, pwede mo na ka mga maistorya ka, ma. Unsa man, Ibel? Ma, doon ako akong problema. Unsa man ang problema? Mabdos ko, ma. Oh, unsa man ang kadakong problema, Ibel? Tungod kay dili si Nelson, ma, ang mahan ini. Mapasilo ako, ma. Unsa, Ibel? Mapasilo ako, nakasala Dili ko si sa akong Nelson ang kabilyo. mamahana sa imong gisabak karon. Dili. Gusto ba kini, Ibel? Kini akong nadungog? Pa, Ibel, naunsa naman ka? papasilo ako ninyo, ma. Panatintalang ko. O, palihog lang. Dili ko gusto nga maguba ang akong pagpuyo ni Nelson. Naunsa ka ba? Katarong tao, anak imo bana? Pa, sa akong giingon nimo pa. Natintalang ko. Ay na, tintal ba? Nagpadakag yun, kay humo ka mag-ilong. Istoryahan sa imong anak. Dili kay nga na ang pagpadako na mo sa imuha, Ibel. Nakasabot lagi ko, ma. Dawato na ako kung saan
Di kasaba na ko pero hangyoon lang na ako mong duha maha pa. Ayaw in taon ninyo istorya si Nelson. Ada. Maluoy mo na ako. Di ko gusto nga mabungkay nga akong pagpuyo. Dili pa. Lagi na kasabot me, pero klaro ka liwat kagit sa imong inahan. Nganong na ako sa ako ang manoon? Ay da, unsa man di ay hat ka na pagkaslan, doon na ka na may trofidaan. Sa una rato, ha? Lahi na ning karon kang Aibel. Aibel, Sige. kadakong sala. Basta, ayaw na lang nagipagula, kay basin bayag. Di po ko gusto nga mahiubos ka nag-imo bana. Basta mapa. Isaad ninyo na ako. Nga magpabili ng sekreto hangtod sa hangtod. Kuya Rico gati Gina. Medyo subo mang palandungon. Nga nadugangan agabog anak kung bana. Pero usahay ba guilty ko gubikan kay lagi dili maoy amahan. Sa pagkakaroon ako nang nahimugso ang bata, gabunga sa ako ga sinuruyan dito sila ing lugar ihag na destino ko. Nagpabilin usab ga sekreto ang mauga hitabo. Salamat lang pud ko. Gumikan kay nakatunong ko sa bana nga dili kayo madudahon. Kuya Rick, sa nahitabo sa ko ga kinabuhi. Dako kaayo aga pagtuluyan o pagtulunan nga angayang magkatunan sa magasuking tigpaminaw na inigid yung tulumanon. Gumikan kay bisan tuod o wa kini masayre sa uban ilabi na sa imong kapartner. Pero tuloy sukon ka kanunay sa imong konsensya. Salamat kuya sa paghatag kinabuhi nining ako ga kasinatian. Inaot nga kini nakuhaan gid og pagtulunan sa magasuking tigpaminaw. Di nila ko kutob inyo magtatampo. Aibel.